Hi guys, mayong hapon. Kasi kay ulan guys. So, nag-rain. Kaya mong iro nga makulit oh, gigupitan, pahak. Pahak siya oh, bibi. Guys, oh. Ayaw. Pahak din siya oh. Hindi rin kayo na igo. Ano buwang dyan. Baby. Magsig na ulan. Pak na ka, baby? Ano sa'yo man na yung naw? Pahak man na. Sit down. Wala na yung balibo sa liga. Noon sa manang naong ani. Oh, bulingit. Wala tarong gupit. Tara oh. Bibi. Uy. Oh. Jadi mau ang naong. Tara oh. Guys, nag-ulan, bagyong Pipito. Nagluto ta guys og kuan guys. Hapit na ang 40 sa akong papa karong 18 Lunes. Burnout. Burnout no. Nga. Nga na burnout jud ay. Burnout. Burnout guys. Ako na po ang nani. Yun asang ko na ni John. No, gamit ka na. Asa man gibutang nara. Kita ko sa kuan guys. Burnout na noon. Wa maisilong tong butong joy. Ha? Kami rin tayo pasangkin na ang ano pa. Di mauba lagi na. Dadan! John. John. Wapo mo itong dali pasandig na. Ani. Yung ka na ang maisilong. Ani na ang Bulan guys. Loya naman Cagayan bro kay Bagyo. Luzon. Bagyo Pipito. It's rainy Maine.
Luto tagpuan guys. Mantika ni kani. Nina kay Lord nito panika. Good ya. Singkura na kay singkura di lunod hasmin. Singko. Kamu Lord ang sim na way sig na. Sinya dito? Sure na manggut. Ha? Way sig na lang. Sayang ang lupa nga di magamit. Tapos ito sa ko. Hindi na dito. Ah, susi. Ah, di mo susi. Nahulog. Kabon. Wala ko gidagom. Hindi mo jud. Bali. Ito dako nga dako. Ang kabot na. Nagluto mi guys og kuan guys, bihon. Bihon ni para sudan karon. Napon mi kuan guys, sudan oh. Mamoy. Tiil. Ito yan. Anak ko ito, mag-record na ito. Anong kalan niya? Tuto tao kuan guys. Bawang. Wa makapait og sibuyas kay kusog na kay ulan. Kaling puro na. May wala naman na. Sa akin na pa na. Tayo na mo sardinas. Sardinas. Sardinas guys. Sardinas with kani siya guys. Ng ay bihon. Bihon na siya guys. Tuon na bihon. Bihon, tayo na tugtuyo guys, gamay. Bihon. Sa bihon gamay. Sikla na to sa gamay guys. Sinan. Bitsinan. Bitsin na to guys.
Ya, usod ay. Kuan guys. Para ni siya ugma guys, lutuon guys. Hugasan ng bihon. Parang lami. Hugasan. Parang limpyo ni siya guys, hugasan. Minsan naman eh. Upay, tapay niya, ni Puhan mo. Pila din na. Mas matiran mo siya. Gordir. Puhan na ni, manuhan. What? Mayo, Puhan. Mayo. Wala ako diri ah. Yeah, oh, may kwarta. Sindo rin ni murong bulan na pangong December. 3 months. Anong 3 months man? Pila din bulan? 650 sa ganun. Lumaya ra ba? Pila ko sa naman. Ay, nito kung libos ko. Ano guys, oh, nagluto ta guys. Bihon. Sabaw sa bihon guys. Dili nila. Nadugay na po ni mo sigaron. Tinawan na to guys. Pasiglami na ni. Lang, iba akong business ka. Titinam guys. Luto tagbihon. Hello guys. Ya, lagyan mo na ako yung sandila. Okay guys, hanggang kita maluto guys. Kita maluto. Lami ni basta magulan-ulan bitaw. Lami kay ikaw bihon guys, basta ulan-ulan. Bihon mga. Hoy, Jan. Nama ko noy Pilipit sila unita. Wala to ka. Wala to ka silo. Gantang. Biko, so cute. Biko nga. Ito na kay ibig mo nga ang denta. Eh, Guys.
Payong. Diri rami kay makayo na ulan. Ay, makita. Ikubag lang. Kay kubag. Janet. Yahay oh. Ha? Tambay-tambay lang. Mga pensyonado. Hoy. Oh, imong nang oh, nasa mo pakpahak. Oh, pakpahak. Naong, nawa. Lingi. Mga pahak oh. Naminaw na. Mga motor. Hmm? Lakaw na. Day, kay ar mga unat ako. Nabayra na to. Sisutan. Ngitag sudan. Sa din akong gilutob dahil sudan man na. Luto ko guys. So. Paitit to ila abita. Huwag mo kay palit. Bihon guys. May gasol guy. Sulpot tong aso. Bihon. Bihon guys. With sardinas. Toto mig bihon nga with sardinas. Yes, so hapit na niyo siya guys. Na maluto. Pisi. Tagbihon. Bihon. Magbiko taon niya na day lubi haram na kalubi. Doon sa otro to guys. Baan lamay guys. Ano na tuyo. Bihon with sardinas. Gutom na ka, no? No? Ha? Gutom na daw siya, guys. Ha? Huwag pa, sunod ang bikiri. Ikaw kanon. Kape, uy. May, naman sila. Oh. Batuwa dron, naligo na ba na? Giautan, naglikliyok, napakpahak. Garao, no? Hoy, pag-anan dyan. Lihok man. Mamay, pag-anan dyan. Pahak. Ayaw na natitiyak. Ayaw na makulit. Ayaw.
Kahoy. Ayo kasi padunggan kay madulog siya mag-inject daw. Burnout. Buang nga. Guwapo. Tunga mong Hoy. ay, tungaan. Ah. Tungaan. Mag-sirsil kong kibingan na tungaan. Ninugasan na. Tungaan. Bye-bye guys. Ang